gawi, ang kalipay kaisingit, ang Ginoo labing hingpit, daygon ka ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, umulang adlaw. Doon ako idugang mga intensyon sa maigsuon alang sa hingpit nga kayuhan ni Angelica Quijano o ni Ruran Valdez sa kalawasab ni Diomedes Yoyon Imbong o Margarita Villarico. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon uban ni Santos nga misa gihalad nato ang tanan nato mapanungdan. Ug aron mahimo kitang takos ato karon hinulsulan ang ato masala. Tanan nagakumpisal ako sa Dios nga makagagam sa tanan ug kaniya maigsuon nga nakalapas sa kog dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa pagbuhat sa klanang buhaton. Kay akong sala, akong sala. Busa na muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang maanghel o mga santos o kaniyo maigsoon aron niyo iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong sala. Dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo magampo kita, O Dios, nga nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag, arong makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mabutang nga supak sa Ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay diini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Pagbasagikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hudeyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga giganlag mga taong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan kihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Bosa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga mipasipalak kang Moises og sa Dios. Tungod niini
Nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay magpasipala sa atong balaang templo o sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo og usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban og nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Lahat sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Lahat sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Bisan mga prinsipi managtigong ug magtabi batok kanako, ang imong sulgon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Lahat sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Gipahayag ko ang akong mga dalan ug ang imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himua nga mga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug ang panangdungo na imong katingalahang mga buhat. Lahat sila kansang kinabuhi walay kapasangin. Kuhaagikan ka nako ang dalan sa kabakakan ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Lahat sila kansang kinabuhi walay kapasangin.
Ginoo, manaa kaninyo Malausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Sa pagasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahabilin didto. Nasayod sila nga sa Jesus wala mo sakay sa sakayan uban sa matinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga sa Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa masakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila sa Jesus didto sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa mahiabot dinhi. Sa Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kunili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa ginabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao kay gipatikan man siya sa Dios nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busag ipangutana nila siya, unsay among bahaton ang pagtuman sa gisugo sa Dios? Sa Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw, O Kristo. Maisol may gabi na itong tanan. Atong nadungog sa unang pagbasa, gikan sa buhat sa mga apostoles, may tungod ni San Esteban. Si San Esteban, mao ni ang unang martir nga gideklara nga martir sa atong simbahan. Matod pa, panahon pa ni sa mga apostoles, siya usa ka tawo nga buutan, mahadlokon sa Dios. Mituo siya, umidawat ni Kristo nga atong Ginoo o manunubos. Ngato higayon na, gidili ang pagsangyaw may tungod sa itong Ginoong Hesus. Apan wala isa pa yan, no? Wala mahadlok si San Esteban nga dakpon o kapatsyon. Iyang gisangyaw ang Ginoo nga nabanhaw. Ug tungod nini gidakop siya, nya gipasanginlan no ang sumbong lahi kaysa gibuhat. Ang gibuhat ni San Esteban nagsangyaw sa tinuod sa kamatuoran, pero gipasanginlan siya og mga bakak. Ug mao ni nga tungod nini maigsuon na martir si San Esteban. Karong adlaw dinhi sa atong parokya, diyang imahin sa kong luyo, imahin ni San Vitalis. Kung kinatsilaon, San Vidal. Si San Vitalis mao ni ang patron sa ato ang parokya. Sukad pa no sa karaan, gikan pagtukod sa Diocese sa Cebu. In 1595, siya na ang gideklarar nga patron dinhi sa parokya. Ug mao nga kay gamay pa man kay dapit sa syudad sa Sugbo, siya nahimong patron sa syudad sa Sugbo. Maigsoon usa ka sundalo o dunay ranggo si San Vitalis. Unya usa ka Romanhon sa iyang panahon gidili gyapon sa Roman Empire o emperor nga ang bagsangyaw may tungod sa atong Ginoo. Ang mahibaw-an kun dili niya isalikway siya dakpon ang uban batuon. No, so nining panahon na kadungog ta sa mga bagiitan kayo, mga mangtas kayo na mga Roman emperors like Nero, Diocletian ug uban pa. Na muna ang mga Kristiyano gipanakop o gipang patay. Ang uban gipakaon
sa mga ihas nga mananap mo na makita nato kanang theater sa kanang guba na habilin sa Colosseum no sa Roma. Now may soon wala igsapayan ang iyang pagka-opisyal, ang iyang pagka-sundalo ni San Vitalis. Tungod kay nagtuo siya nga si Kristo mao matuod nga Dios. O usa siya sa midawat sama sa ebanghelyo karon nga nag-ingon atong Ginoo ang ipabuhat sa Dios kaninyo nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Mituo si San Vitalis, kuyog iyang asawa nga usab ka martir, si Santa Valeria, o anduhan la ka maanak si San Kisangalan, Protasio o Herbacio. Nagtuo sila kang Hesus nga mao ang bugtong anak sa Dios nga gipadala aron pagluwas kanato. Nagtuo sila nga si Kristo mao ang matuod nga kordero sa Dios. Siya ang matuod nga pan nga kalan-o sa atong kalag. Ang pan nga mao si Kristo nga diha sa ebanghelyo matud pa sa Ginoo, bulahan kadtong mangita sa pan nga dili nagutumon ug ang pan gipasabot sa atong Ginoo mao siya ang pan nga atong kalamaton sa Jesus diha sa bayhon sa pan ug bino. Maigsoon sa atong pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, atong hinumduman, ato usab gikalawat ang iyang kasakit, ang iyang pag-antos ug ang iyang kamatayon aron sa ingon kita usab makaambit sa iyang pagabanhaw. Dili mahimo mukalawat ta sa lawas ug dugo ni Kristo nya gusto kitang makaambit sa pagabanhaw apan dili kita moagi sa makasakit ug mapagsulay. Tingali di lang ta magampo mahisama ni San Vidal o San Vitalis o iyang pamilya o ka ni San Esteban nga ilang gipatulo ang ilang dugo tungod sa ilang pagtuo ni Kristo nga atong manunubos. Apan kita mopatulo sab kita sa atong mga kahago sa mga pagsuway no atong pasanon og kay ang mahatag natong kusog mao man si Kristo atong Ginoo. Mga importante kaayo yun ang pagtambong sa santos nga misa o pagkalawat sa lawas ng dugo ni Kristo. Tungod kay wala na laing kalanon pa na makatagbaw sa atong kagutom, wala na kalanon nga maghatag natong kadasig, maghatag natong tinuod nga kalinaw o kalipay. Samtang ania kita nagapanaw ning kalibutana. Amen. Ang Diyos amahan lamang ang bugtong makatagbaw sa kagutom sa atong kasing-kasing o espiritu. Busa ipadangat nato ngadto kaniya atong panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita nga ang mga gipanghandoy sa kasing-kasing dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay diha sa sayop nga paagi, makakita sa hustong tumong sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og paghupay og pagtagad gikan kanila nga nag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon
nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga amo pangamuyo. Nga sila nga namatay mahiusa kang Kristo diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga amo pangamuyo. Magagagahom nga Dios, gihatag mo kanamo ang pan nga gikan sa langit nga among kalanon samtang nagapanaw kami dinhi sa kalibutan. Tultuli ang among malakang diyan sa dalan sa hostesya o kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, ug alang sa pagdayeg sa himaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawat ang amo mapag-ampo o mahalad. Himoa kami angay sa iyong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa iyong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayo inyo makasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nini mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon ug alang sa iyong katawhan, nablihan pag-usab ang magangaan sa langit. Ang amo good nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi, na banhaw, pinaagi sa iyang pagabanhaw. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa imno sa mahimaya, diya sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa katawhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitahastan. Dahil
Santos gede ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ima espiritu ang pagsantos sa mga gasa, ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kales. Mipasalamat kanimo pa usab. Mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kales sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron naman sala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngali. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod gaimo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ni Mildefil ug Ruben iyang kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maisuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa mong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ay nahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang putli nga bana, uban sa mga apostolas ug sa tanang mga santos, ilabi na ni San Vitalis nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang kahimayaon pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Ug karon maigsoon magiusa kita pagsangpit sa tulang itong amahan, ginamit ang mapag-ampo nga gitudlo kanato sa nabanhaw nga manunubos. Amahamo nga nasa mga langit, pagday ko ang ingalan, muabot ka na mo imong hingalian, matumalang imong mapun, di sa iyong kamay sa langit. Pagkalang sa mata adlaw, ihatag ka mo karong adlaw, upasay kami sa among mga sanan. Mayon na nagapasaylo kami sa
nga nakasalakan ako, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinualo sa kami sa daungan. Mangayo kami kanimo Ginoo, gayo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, dining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Kayo manahihayaan, hanggang himaya, hangtod sa kahapuran. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang amo mansala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Karo ito'y pakita ang timaan sa itong panainig suunay. Panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang ordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mga lawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kami giuli nga na sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ning sakramento sa Pasko sa pagabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad nga ang misa, dala nyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with your grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given.